ayun mga kamusang, nanatadri akaron sa ilalom sa silong sa balay. Kay mag-refer me diri sa akong partner sa haligi nga nangaibot. So uban kay nangagabok na, so i-refer namo siya mga kamusang. Inya, sabi ko na hikapan. Char. Natadri akaron sa ilalom sa silong, o din akong partner nag-start na siya og dok-dok. Ato siyang tabangan, kita yung susubuon diri mga kamusang. Kanang usay pangwaon, usay ay kanang ituno sa iya ha. So natadri ako sa silong haray. Medyo ko kanang baog ni suksok. Ang mga kamusang, ayan. So ayan yung dagat. So yung partner ko mga kamusang ha. Ayan. Makita ko. Kamusang, dala akong partner. Nagdukduk na siya mga kamusang. Ay. Nanaod mig haligi dire mga kamusang, nanaod mig haligi kay wala mo mga haligi mga kamusang. Nangahugno na. Gunitan ako, be. Ha? Gunitan? Mga kamusang, na-achieve part din nga mamute na mo mga kamusang ha. Kaya na ay mag-video okay mga kamusang. Among silingan, mag-video okay sila. So, dili ko maka-chika-chika pag-ayo sa inyo mga kamusang. Dili ko maka-chika-chika pag-ayo. Kay mag-video okay man sila, makapiright talisod na kaayo mga kamusang. Nya karon na si part 3 ahang ato jud siyang i-mute, then alas na lang jud nato og kanang music mo lang jud mga kamusang. Ayan. Kamusang duk-duk akong partner dito, nakahuri kay mo sa yung support para kasya kung kayo tukod. So na ako diri ang mga kamusang sa ilalom, wala ko niya paggawas dito kaya ako may mag-alalay sa iyaha diri So mga kamusang mo ni diri alam mo sa ilang silong daghan kaayo ka nang kuan nga tanggal jud sa mo ang haligi mo nang among balay mag-ana na jud siya. Pag mulakaw, ano na kayo mo bounce na jud siya. Kaya daghan din nga bali. Daghan nga bali nga mga haligi na mo din ang uban pod nga nipis na. Pakita na ko sa mga kamusang ha. Dira mga kamusang mao na siya. Pura na bali mga kamusang. Bali. Kamusang ang mga saging magbunal-bunal diri sa musilong mao ni siya nga mga bali amo ang mga haligi. Para mga kamusang saging nga dako kayo. At kina mga kamusang mao na siya mga bali jud na amo ang mga haligi diri kay naman na siya na mga tura mga haligi na mga kamusang sayang kaayo. Then ang mga kahoy ng mga dagko pud mao po bunal-bunal pud na siya diri sa mua. Mao nang hadlok kayo kay basig kan mga dagko kay kahoy ba mo kahit nagkabunal balik tanan ang mga haligi hindi legit mabantayan nimo
Kay gikan pa siya to mag-start na maglagubo-lagubo na siya. Maglagubo ka magbanda-banda man na siya diraa. Then mauna na siya amo ang pangkuhiton, naugo na siya. Basta dako yung kahoy, naugo na siya, birahon pa ingon sa daplin. Wala siya makamusang saging. Ay, katubang gabi. So ayun mga kamusang, nanggawas na sa kong partner dito sa silong. Wa na mo na human og repair. At least yung katong uban dito ang part nga guba, katong wa na dyan siya haligya, amo na siya nga butangan. Nakulang misa amo ang kahoy. Kay daghan pa man na dito ang gabok na. So nabalik na jud siya ba. O daghan man na dito. So i-repair jud siya. Mao to nga nakulang ni. So amo ra po siyang giguan katong part jud nga wa jud haligi para di na kay siya uyog kaayo amo ang balay. So makamusang update ta mo pag sunod na po pag nanapod ni nga kahoy amo ana po siyang i-repair. So mga kamusang, salamat kaayo sa inyong pag suporta sa kuha ha. Salamat kaayo. So diri ra to kutob.